Kay walay usa kanato nga magkinabuhi ug mamatay alang lamang sa kaugalingon. Kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo, ug kun mamatay alang usab kita sa Ginoo. Busa, buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Ginoo, maayo ka ug maluluyon. Ginoo, maayo ka ug maluluyon. Gikan sa kinahiladman, nagatuaw ako kanimo. Ginoo, patalinghogi ang akong tingog, abli ang imong dalunggan sa akong tingog diha sa pangamuyo. Ginoo, maayo ka ug maluluyon. kung ikaw Ginoo magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo aron ikaw pagatahoron. Ginoo, maayo ka ug maluluyon.